Managlahi ang reaksyon sa pipila ka mga Dabawenyo human sa giingong pagkaaresto kay Senator Ronald Bato de la Rosa apan wala pa kini gikumpirma sa Department of Justice kundi DOJ. Sa interview sa DXDC Armen Davao kang Antonio Dato Magwan, 71 anyos nga taga Barangay 31 Davao City. Iyang gibutyag nga kun wala pa nadakpan si Bato, mas maayo kun mo surrender na lang kini aron mapamatud-an og mapakita niya nga andam ya tubangon ang tanan. Ingon man ang mapakita sa senador nga dili tinuod og walay kamatuoran ang mga akusasyon bahin kaniya. Ingon na ma'am, kung sa ko kung sa ko yung nakasala, mas maayo pa yung surrender ko. Tapos siya, siyempre present niya, wala ko salaan siya. Kung doon na may sala, siyempre ang tamang surrender, makuhaan na siya. Sa pikas bangin, sukwahi ang reaksyon ni Vicente Lacona, 73 anyos nga taga-Agdaw sa moong sitwasyon. Diin, mas maayo pa matod niya nga magpabilin sa pagtago sa Senator Bato. Ingon man dili o sa magpakita ang senador. Tungod mamahimong dili siya paminawan sa kapulisan ug mapareho ang iyang sitwasyon kang kani Presidente Rodrigo Duterte nga gidala diretso sa The Hague, Netherlands. Magtago lang sa kay way ayo ang panggobyerno ron. Madakpan siya, doon na sila dito. Parang, kuhan na kay, di man sila ka dali-dali o dakopron. Luyo sa nagkalain-laing reaksyon, gibutyag nila Magwan og Lacona nga kun madakpan kun mo surrender si Bato, kinahanglan nga dinhi sa Pilipinas siya litison og hukman, sumala sa balaod og dili dalon sa laing nasod. Subay niini, iampo og gipasarig na lang matud pa nila sa Ginoo ang kahimtang ni Senator Bato de la Rosa ug nanginaot sila nga ang senador anaa sa maayo nga kahimtang. Ikaw kasama para nimo, unsa bay mas angay buhaton ni Senator Ronald Bato de la Rosa? Magpabilin ba nga magtago o mas maayo nga mo surrender na lamang sa kapulisan? Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Man Will Duran, Tatak RMN.